Maas ang mga manok ay. Saba lagi ron sa manok. Well, anyway guys, update ko guys ha. Ang atong topic karon sa June 14, 2023 is update ta sa atong combination. So ang atong combination karon guys is kanang nindot siya nga i-maintain ba. So kini ang number nga nindot gid kay ni siya i-maintain guys. So ang akong waiting nga na ako'y waiting nga pairing, ang atong waiting karon guys is 9-3 og 9-9. So dire ra ta mag-focus ani guys no. So na ako'y pairing nga coming, so it's 9-3 or 9-9. So kini siya nga combination guys. Ug dili gani siya mogawas karon. Possible ni siya nga mogawas pa siya sa sunod nga adlaw. Or so duwa ta kabalo sunod draw ana. So waiting ni siya, so if nakasulod gani ang inyong numero guys karon nga nakasulod gani ang inyong numero ani nga mga combination guys, na may waiting ba na may hearing or maintain. Ay Ma'am Rosmar, saba gid kay ma'am, kay pila guni kabok ni akong manok diri mga naa sa mga nakapalibot ni sa tanan diri sa akong bakuran. So sa balay pod mga 12 ni sila kabok nakahikot. So wa pay labot tong mga gipangbuhian. So medyo daghan-daghan gini sila. Ano kay naay man gyud mga derby diri. Naay mga kanang lingaw lang gud mga 3 wins, mga pilapil man gud kay lingaw lang ano ba. So participate man pud ta. Dagan kay na ako yung mga manok diri ma'am, so mga mabutang pud siya nga imported. So mahal man pud siya gud. So dili pud siya ingon nga basta-basta lang na ihawon na ba. Sayang man. So namanday pag ang silingan. Kung nakasulod gani diri ang inyong kuan guys, ang inyong kuan, nakasulod gani diri ang inyong kuan, maintain or hearing, testing gid. So ayaw na gid siya buhi kay nice gid kay gid. So nice kayo siya. So nara ang manok nga kasaba-saba oh. Nara siya oh. Kasaba-saba. Gud siya. Gud diri sa kuan ma'am kining. Mora ni siya og kuan ba kaning budiga bitaw namo, parkinganan namo siya sa kining
service din kan gining ako na siyang ginapakahig-kahig manggod kay para dili magluya yung tiil ba. So naa ni siya diri. Para manilip ang akong manok kay. Bigas kayo. So inani ang may tabuan ni guys. Naat siya waiting combination. So tanawa sa gid gaya sa kay na ako ihirit nga isa ka numero. So wapo gid gapon kani siya. Hindi lang kaya ha. Wala gid murag grabe nakikita kasugarol ani ba no. So nataw na tani kay panugal lagi gid. Hi kay Jen Sergs Bacalso. Inani ang may tabo ani guys ha. So na ako'y waiting nga 93 or 99. So ang possible nga mga combination ani guys sinata magbugay kay it's 12:32 na, so maayong pagpaniud to sa tanan. Okay, so naatay 93, naamoy 93 nga pairing guys. Testingin ninyo ha, 93. So ang 93 ani is pwede siya balik rest back, ano, wapo kay ang balik na 983 bay, pwede po siya 903, no, pwede tawag chance. Then ang ikaduha guys dito sa 99. So ang 99 nato may siyang 994. Tama ba plaster? Tama. 929. Na. Pero para sa ako guys ha, pwede po siya mag-an kag 993. Pwede po siya 993. No? Ana. Og sulod siya sa imong pattern ha. Pero para sa ako daghan magugay na good no. Og di mo gawas karon syempre alang kayaan nimo upat ka book. So dagan kayo. So paminaw mo guys ha. Ang best ginani ko ani. Ang best na ko ani duha ra. So kani siya og gawas na siya og basin nasulod siya sa imong pattern, sa imong waiting, testing no? Kay nasulod man gid siya dito, nakuha man siya pero para sa ako kay basig sayop ba. So para sa ako kini ang best nako. Kini ang naadawa ni. So target rumble lang guys ha. So hindi siya magawas karon, pwede unya, pwede og unya gabi pwede. So dili siya lisod dalon kay doble nga numero, no, dili gid siya lisod dalon nga numero kay ngano doble. So kana lang. And then naatay kaming nga pairing, kini dili kumpensaan ha, kini dili gini kumpensaan na ako'y kakakita nga 66 65 og 64 na. So hopefully dili siya mag 66 guys, dili siya mag 66 kaya ang akong waiting ani kini gwapo mangudo. So pahabol na ko na isa ka combination no. So taud-taud na ko na siya giatangan. So dako kayo siya chance nga basin mo gawas na siya karon one of the draws. So kini maintain nga po ni siya guys 654 564 na target rumble mo na siya yung panarget. Katong ganina dako pa kay chance nga ma-delete, na pa siya chance nga basin kuan, pero kini gid siya kuan na ni siya guys, kining kabutonon na gid ni kay ato pa ni adlaw na gitangatangan. So wala pa gid no. So basin karon slide man siya gahapon 563. So naa man siya rest back na 65. So dako kay chance kay 64 man ang atong pairing ani. So kini lang guys. And then katong kaganina 9399 ay gid ninyo kumpiyansa So nag-best ko ato sa 99 nga pairing. So kana lang, hope nga modaog guys, paki-like, paki-share sa atong vids, di na kita maglangan. And then salamat kay sa mga nag-view. So sa wala pa naka-subscribe, subscribe sa atong channel guys, and God bless sa tanan. Okay? Salamat.